RS o dito sa Mulabi. LBC. Ano man yung mga makauna ko? Di arang vitamins. Tagaan daw si Tia Dodo na. Kaya na nga yun, ang matudaan na sa Tia Bibi ba to? Ito. Sige dong, pamili dong. Kung saan mo. Sige, Inas Mirjoy na thank you. Thank you, nak. Thank you. Thank you kuno. Kulang pa. Pun-ipon. Na, punan pa daw. Kay susunod, papunan na. Oh. Ay, kayo nung gikuha dong. Oh. Urag mo dito dong. Oh, gani. Nalipay kes mama sa iyang vitamins. So, green maligulo. Ang sabi Para pangkuan na. Papambata. yun. Mabata na ka na ma. Mauna. Kay Bata na. balik ng kusog ni mo anak. Ay, nabian naman ko dong. Tawag kayo dong. Panambutang ko. O gani. Na naulian na kuno siya. Usog na kayo kung kaon. Kaon na wala. Da. Thank you, nak. Hmm. Pagkuhan po rin, anin.